Hi guys! Ay fantastic morning! So karon naabot na nga mo ang rain visor from Auto Gears PH. So mag-unboxing na mi and thank you so much Auto Gears PH kay grabe jud ka safe ang amo ang gi-order no. Wala jud siya na unsa. And mag-start na mi o papilit. Yes, adhesive ang gamit sa rain visor. And make sure nga tarong o kanang limpyo ang inyong papilitan kay para mo pilit og tarong pudang atong adhesive na sticker para matarong og pilit ang rain visor. So na siya ginahinay lang sa namo na siya kung ano kanang sukod-sukod lang sa kay para dili mahiwi-hiwi no. And yun ana ang iyahang result. So gwapo na kaayo siya and naanay reason nga nung gibutangan na mo siya o grain visor. So mo lang to, goodbye! Thanks for watching.